Kanina la, dili gyud mo sa dili gyud mo pugong sa ubos, di ba? Ha? May paning toggle switch kay gahi pa. O mubalik. Mubalik gyud yun. Wa na tiguang na gyud siguro ni Joel kay 2004 pa tali ba. Wala. Nigahi na. Ay. Lisod yun yung matiguang na Joel. Ha? May palaging poste kay gahi pa. Okay, so telephone number namin 227-1425. Cellphone 0915-483-1315. Kabalo ko anad mo Lunes nga live ko. Wa lagi nagsakit gyud ko, gihubutoy gyud ko gahapon. May pa akong ubo kay gahi pa. Pastila. Hello, good morning landline. Morning na. Unsa? Nya. Unya. Nabira lang to imong unod ana. Ang imong abdominal wall lang. Wala na sa ilalom. Wala na sa ilalom sa ibabaw ra. Ang sakit? Alagin, normal kay na siya kay mabuhi, mabalik to imong mga nerves. Mabalik to in about a year. Mga 1 year pa. Mabalik pa na siya nga magbinod-binod pa na siya. Pag abot og 1 year, mawat dugay oy kay mura go nag-train nga wa pagi paandar. Mayo hinuuna kay madali to kayo ang nerves. Mas kuan man na siya ang nerve man gud mura na siya og kanang kinahanglan og himas-himas gamay para mubuk. Oo. Sagdi lang. Basta di lang makuha ni mong kagwapa, okay ra. 0919-597-4550. Wala kay phone mami? Wala. 0919-597-4550. 30-year-old girl nagaugong akong dalunggan murag na ay hangin. Naagyo hangin day. Ang kanang hangin sa imong dalunggan day dili nga gikan sa imong kuan anywhere else but sa imong ilong. Kalimot man siguro mga naay tubo gikan sa inyong molar kading kuan upper molar naibuslot diya na kanal. Paingon dito sa dalunggan ang eustachian tube ng tawag anak niya. Moagi diha ang hangin. So murag mag-ugong siya kay nagpasabot nga naay bara, gamay nga bara dito sa imong eustachian tube. So i-blow imong nose me, i-blow. Pag mapana na, di na ng doktor. Hello, landline. Good morning, Doc. Morning nang. Ako ba? May akong hypothyroid. Kayong nireseta mo sa akin L-Troxin. Pag makainom ako, man, kaya wala akong pupunto sa liko. Nakita mga 3 days na nakuha ko. Kanya, hindi. Kasi noon, nag-take ako, sabi mo, hindi ako makatake ng hypo. Yung mga gamot gani na hypo sa 15 ipit. Kaya mag-upag ko, hindi ako makatulog. Tapos? Nga, nag-take ako, hindi man kita ako makatulog, sinubukan ko yung sa sachet lang ganito, nag-take ako. Hindi lagi ako makahinga daw kung gabi, hindi ako makatulog. Ay, baka iba na. Hindi na yung sinabi ko. Iba na problema. Basta yung wala siguro ni, sa hypothyroid, kaya ka nang, pero gimaintain ko man yung 50 grams na, okay naman, tumataba ako, pero sa hormone, tumanggod siguro ni. Pero yung later na, yung ubo ko, dahil ka lang nga nito yung, magkati lang yung lalamunan ko niya. Wala man plema ka ng, hindi lang man laway, lumalabas niya lang. Nag-turmeric na ko. Ay! Yun lang ito kung gati, hindi ako makatulog ka ng, magsikikati yung lalamunan ko, tapos yung pan sa hypothyroid na minsan mahirapan maghinga. Hindi yun galing sa hypothyroid. May problema sa ilong mo niyan. Baka may kuwang ka, adenoids ka. Oo. Anong gamot? Ubo lang man, tulog niya. Kanang magpagkaraw ako. Hindi ko alam magandang gamot. Hindi. Kaya naman ako magkain ako. Takot ako mag-inom ng gamot. Bakit? Ay, hindi. Mali yung ginawa mo, nag-self-medicate ka na hindi na-diagnose. Kailangan ma-diagnose talaga. Mali yung sige, inom dito, inom yan. Di magtindog ka na lang ng parmasya. Turmeric lang man.
Wala lagi. Isamot man na imong ubo kay it's not coming from the throat man ang imong problema. Naman sa imong ilong. Dito man sa lalamunan ko makapito. Lagi. Di ka na sa ilong ba? Dili na sa imong tatunlan. Sigurado gyud ka na. Posityon yung tanday kahit na Mo lagi. kasi masyado. Oh, ipatingin mo. Ipatingin mo na talaga yan. Ipatingin mo na. Oh. Hindi yung pwede na i-relate mo. Hindi yan pwede doon sa mga mag-gargle ako yung Wala din. Hindi mo na target. Hindi makuha. Wala mo na target yung reason niya bakit ka nagkaubo sa gabi. Oo, yun Ah, na to. ah. Hindi ako makatulog, makati masyado. Lagi. Marunong. Oo. Yun lang. Ah. Marunong magtingin ng relo yung ubo mo. Sa gabi lang siya magpasok. Oo. Tinuruan mo siguro magtingin ng relo. Ano man ang photo sa iyo doon? Oh, check up lang. Check up lang. Wala nang immediate mag-observe muna ako mga 3 days kung magsige ba to. Magpunta na ako sa iyo dyan. Sige. Okay. Sige. Okay. Okay. Sige. Okay. Observe ko muna. Sige. Walang magandang ibang Wala. gawin ko doon. Wala yun. Okay. Sige. Okay. Cellphone. Cellphone. Hello, cellphone. Na, ikapoy. Ikapoy yung hulat. 0912-642-6662, 64-year-old babae, pwede ko mo gamit og Isokal. Salamat. Ang Isokal, para ma-generate lang, ma-increase lang imong appetite. Kung gusto lang nimo nga motambok ka, di na sa mga kuan kay o di lang kilabot nga mahal. Kuan gina siya gyud, effective gina siya gyud 100%. Ito'y gay namo nga perting payata balahibo na lang og bukog. Butang tagaan bitaw nako og Isokal. Basta lagi tambukas ito'y ha? Kabalo man siguro mo sa akong istorya sa una nga na ako'y pasyente nga baby nga naay gastroschisis kanang walay tabon ang iyang tinai. Nya kay di man namo masarado kay nanggawas naman ang iyang tinai. Di po siya kakaon. So gibutangan namo siya og Isokal lagi sa tubo sa ilong. Ayo After 4 years, 4 years of naka-Isokal. Buhay gyud ang bata. 0948-325-2383. Female, 70-year-old, dog unsang gatas taas og protein. Minaw ko, salamat. Isokal lang yun nang. Isokal lang yun ang protein. Maski siguro di lang kay 1,000 na ako natagan og Isokal man gala. Karong tuig lang ha. Karong tuig lang. Di lang 1,000 ako nahatagan. Halos 100%. Maingon yun nga pretty grabe nga gatasa. Wala nagabayad sa ako kanang advertisement fee. Ha? Nay kaisa nga giinom na ko tong sample ba. Niinom ko sample sa Isokal. Sa una sample man sila way back 1980s. Tapos pag inom na ko pretty gutom ako bisag unsa na lang kung kaunon ko kay gutom. Ya lami kay ma-energize gani kay ka. Pero tigyo na kong panambok ato baka isa na ko niinom. 0948-325 0912-6760-1283 70-year-old female Sasa, which better to take as food supplement? Silver Centrum or Muriamin? Layo kayo ang imong comparison ng Muriamin is all protein. Phospholipids na ang tawag niya sa generics. Ang Centrum in town, vitamins man tanan wala man na si protein. Prangka istorya na dili ingon ka basig next month mo advertise ang Centrum sa ako mahingo Centrum na lang. 0935-990-3967 female 45-year-old breast cancer nakuha og tutoy right side. Nag-chemo 5 times na. Natlakdan og chikungunya unsay tambal dili sa delikado para sa iyang situation. No problem. Kay chikungunya usually uban gani self-limiting. Uban gani ura-gula lang ba. Pero kinahanglan check up gyud sa doktor kay lisod kaayo ang complication sa chikungunya. Pero dili siya makaproblema kung kumpleto ang protocol sa breast cancer niya. Wala man nimo gibutang kung unsay stage siya pero hindi mo siya mapasingin lang kung may problema sa chikungunya.
0907-841-6238 na ako'y silingan dalagitan na ay leukemia. Gikemo siya, upaw na siya karon, naa pa ba siya pag-asa maayo? Yes. Ang leukemia mahigala, di lang kay chemo, napoy bone marrow transplant. Mao na ang trend sa Amerika karon, maski sa Europe. Nga mag bone marrow transplant sila outside of chemotherapy. Ang survival rate getting higher. Sabot na ako bang sa una ang survival rate mabot lang sa kwan ha sa 5 years ang survival rate mga 15%, 20% karon maabot na sila mga 40 to 25% sa with the bone marrow o kanang sa chemotherapy. 0975-680-9685 57-year-old saan siya? 57-year-old Bert tagal Lupon. Akong problema dok, malipong ko, magbalik-balik unya paspas nagtaas BP. Gahapon sa 175/90. Unsay maayong buhaton? Wala na. Mainom kag anti-hypertensive. Kung nagapaspas ang imong pulso, adumdum atong giingon nako nga protocol. Paspas gani imong pulso, taas imong blood pressure, ang kinahanglan nimo ulol-ulol, metoprolol, bisoprolol, perindopril, tanan ulol. Tanan ulol. Kung hinay imong pulso, diha lang sa 75, 80, imong blood pressure i-shoot up. Ang kinahanglan nimo, losartan, mga tantan, olmesartan, losartan. Ang amlodipine, kung ang imong blood pressure taas na, 180, 190, pero ang imong pulso, normal pa, ang 80, 70, 80 ang imong pulse, pero imong blood pressure taas ibabaw. So, ang imong gamiton, amlodipine. Mga ipin-ipin. Usahay, isabay na siya ang losartan amlodipine, kay di naman makaya sa amlodipine. Pero ang drug of choice anang sitwasyon nga taas na ka imong blood pressure, amlodipine. Tabangan lang siya sa losartan. Before, we used to give single treatment sa hypertension. Karon tagduha na, usay tagtulo pag yun. Mao na siya problema mga mano. Dili na siya makaya ninyo kamoy magbot-bot og inom. daghang kayong mga factors nga among ginatan-aw before mi mahatag og reseta sa high blood. Abi ba ninyo kuan na siya dikahon? Abi ninyo dikahon na maghatag og pang high blood? Dili oy. Yeah. High blood, losartan. High blood, amlodipine. Dili oy. Di mo pa nang timbang-timbang ng imong blood pressure sa imong pulso ug sa sitwasyon sa imong kasing-kasing. Take for example example lang. Blood pressure nimo 180/100. Pulso nimo 70. Pag stethoscope nimo sa pag stethoscope nimo dito sa imong kasing-kasing kay maingon man blog ay arrhythmia. Dili ka pwede mo gamit og mga ipin-ipin og ulol-ulol dito ba? Dili ka pwede. Ipin-ipin og losartan ba? Gamit kag amlodipine. Metoprolol. Maglibog gani ko usahay ana. Dili na gina siya ang ginasulti na ko may galat. Dili na siya dikahon. Wala gyud tabletas nga dikahon sa tanang pasyente, wala gyud. Unique gyud ka. Kung unsa imong problema, mangutanag ang doktor kung kamusta naman ka, unsa gibati nimo, unsa pay laing gibati nimo, nga anong magdipong man ka, mga ngani. Pag humana na eksaminon ka. Kuha nimong blood pressure, tanaw nimong pulso, imong kasing-kasing i-compare na siya. Itugma-tugma na mo na siya bago ka taga-agtampal. In town, Santa Cruz, Digos. Dili lagi na abi ninyo sayon og hatag og tambal, no? Dili gina ingana ba? Mao na problema may gala kay ang inghuna-unan nga lagi to si Dr. Pulol, Dr. puro losartan gihatag. Ambot lang. Ambot lang. Basig dikahon po diyang utok. Hindi na siya pwede. Mao may tanang kadaghanan sa inyo. Ano sa man akong blood pressure okay pa atong niaging semana karon unsa na ko sukol naman po. Di man wala man gitugma to inyong antihypertensive sa inyong sitwasyon. So, ang importante yun, magkonsulta yun mag doktor, istorya.
Pag di ganin na siya ma-examine, wala na, useless na iyang ginahimo. Di na siya ma-examine. Kay daghan kay imong huno-huno. Payat ka imong pasyente ha. Payat ka imong pasyente. Taas ka imong pulso. Paspas yung pulso. Taas po iyang blood pressure, 170, 180. Muhatag ang antihypertensive, pang high blood. Dili ay. Unsa ka? Ha? Toxic goiter to ba? Ha? Tambalan to nimong toxic goiter. Dili to yung high blood ang tambalan nimo in town, Santa Cruz Digos, kalayo. Oh, isa pa gyud. Dok, high blood man siguro ko dok, ibalipong man ko. Kuha kas blood pressure. 180 over 100. Sa ibato nimo. Hatag tambal, nilin taon. Basta ang iyang lipong ba? Ang kasing-kasing dahil niya kay mama. Blub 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 ay patay. Tagaan ni mo amlodipin ba? Patay ng pasyente. Ingana nang tinuod yun mahigala. Dili na siya atik nga istorya ha. Kapila na kuha ng pasyente nga makita na ako. Anong lain man imong naong noy? Ay ingon ako. Naingon man ko to akong silingan dok nga ako dang kambyuhan akong pang high blood. Di ba all misartan matugihatag na ko sa imo? Ay gipadugangan og kuan dok. Akan gikambyuhan og metoprolol. Ano dito mabugang dili man to doktor. Ingon man niya mo to iyang tambal. Pagtanaw lang ko sa iyang history ba. Bakon. Patay kang bata ka. Di man pwede ang metoprolol sa bakon. Di lagi ko mahuman ang basta high blood ba? Ha? High blood pa lang ko nag-istoryahan ha? High blood pa lang na. Wala pa ko nag-istorya glain. Mao lagi na nagala. Ay lagi yung pataka og inyong tambal kay inyo ra ba yung pasanginlan inyong doktor ba? Hello, good morning Lanay. May kontakt mo Pila edad ni mo doy? Sakit ay mong dughan. Sakit. Walay bugod na imong totoy. Wala na labti sa imong uyab. Nakuha na. Sensitive lang kayo na imong nipple siguro. Diga inom, makakusugok ka mo inom. Wala kayo inom, maski ka na mga kuan, mga tanduay, SQ. Kung ingana lang, basig nagakuan lang ka. Nagaulitaw lang ka dong. Wala, patanaw yun na nimo kay naay problema na sa nerves dito sa imong nipple. Ipatanaw yun ng doktor ba? Okay? Okay. Cellphone. Cellphone. Hello, cellphone. Ipalong ko. Oh, hello. Palong nga ang radyo. Oh, kana madungog na ko nimo doy. Di mo madungog doy? Wala, tawag usab kay dili ka kadungog. Tawag usab. Oh, lagi, nya di man ka kadungog. Kadungog ka dili. Ako kadungog ko nimo, ikaw kadungog ka sa ako. Nawa gyud. Usba. Usab tawag kay dili ka kadungog sa ako pod. Magsige na tag hello, ibid, hello. Hello ibid. Anong nasumpay man ang hello ug ibid, Jol? Ha? Nung bagsay, ano man ang nasumpay ng hello ug ibid? Hello ug ibid man. Ang hello ug ibid ba tama na sa ato panahon sa katong bago pa gani kay ang telepono. Di ba Loy? Hello ug ibid nga nagisumpay man nato ng ibid. Unsa lang ibid ay unsang ibid? Ang ibid na siya sa magpuyo na sumadap din suba. Unsa na siya lizard gyapon? Oo, family of lizard. Ang halo, yellow ang color na mas dako na siya kaysa ibid. Kay wa gyud Manok kay siya gagano na to. Ha? Manok. Ang sa halo. Halo. Di mas lami to kaysa ibid. Mao. Ang ibid di pod kaonon. Adto sa kanang mga kuha sa suba may kaunon. Gawa ning ibid sa na mga ilaga nga makitaan kaunon na. Kaonon niya? Ibid. Halo. Ano no, ibid Ibid yan. sa suba na sa mga. Mayan is nung bagsay kay kibalo tanan. Kat kahoy.
Hello, 0910-181-1008, 45-year-old lalaki na ay bunol. Tawag ani gout. Unsay maayo iwasan ani para magapan. Ingani ni dong, ang gouty arthritis, ang gouty arthritis, dili gina siya maayo kung mag-iwasan lang. Dili pwede. Mutambal jud ka. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Mayang buntag noy. Ipalong ko sa radyo sa likod nimo kay dili ka kasabot akong ginasulti. Radyo. Palong. Okay, kana. Oh, say pangutana nimo. Vitamins? Gusto nimo dili ang kinahanglan nimong vitamin pampagwapo ba? Pampagwapo nga vitamins. Moriamin. Si Moriamin. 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 Isuwat nimo? Moriamin lagi. Moriamin. Di ko niya madungog ba? Basta na siguro problema sa atong cellphone na eh. Oh. Dili. Kadungog din siya. At kadungog ka doy, dili. Madungog nimo? Dili gyud sa kadungog ba? Putla na. Tawag usab doy. 0910-181-1008. Wala na tayo panahon. Diabog na tan Julius. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.